Doon na may mga panahon nun akong ikaita sa oras sa pag-study, no? Kayo sana na-adjoy mga tentasyon sa balay na yung mga bisita, di dyan ka makabasa, dyan lang kag-alauna sa gabi, alas 3 kayo. Una-una yung ikaw, gamiton ka karong domingo niya. Sa cottage, o niya, dyan kayo basa, gabi, dugay mo dyan ko nakatulog kayo, daghang mga circumstansya, igsoon. Apan ang Diyos, nag-aigon siya nga kung kamo mangayo kaalam, di niya ihikaw, igsoon. Hallelujah! Hallelujah! Karong hapon na igsoon, ang mensahe nga atong pag-alalon, makita sa ano naman ito may mga Biblia, makita sa Mateo 17, Mateo 17, Disisiete, 14, ngadto sa 17. Magabasa ako, magasunod lamang kamo igsuon, nagaingon siya. O sa paghiabot na nila diha sa panon, sa katawhan, o sa katawhan ni Doon kang Jesus, o sa iyang atubangan, niluhod siya nga nag-ingon. Ginoo, kaluoy in taon ng akong anak na lalaki, kay siya patulon, o nagaanto sa hilabihan. Kay subsob siya nga nahulog ngadto sa kalayo o subsob nga mahulog ngadto sa mga tubig. Sa 16 na ingon, o gidala ko siya sa imong mga tinunan apan wala sila makaayo kaniya. O si Jesus mituwag nga nag-ingon, o walay pagtuo o hiwi nga kaliwatan. Unsa ba kataas sa panahon nga kinahanglan pa sa akong pagpakikuban kaninyo? Unsa ba kataas ang panahon nga gikinahanglan pa sa akong pag-antos kaninyo? Dad siya dinhi kanako. Pagampo ta. Hallelujah! Daghang salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, pagkatiman kanamo Ginoo ang kani mga oras sa Ginoo nga ikaw nagapanalangin kanamo. Panalangin ni Ginoo ang imong mensahe karon kaghapunon ug ang magapaminaw ni Ginoo. Salamat Ginoo sa kalong ug kahibalo ug dubling bihon gikan kanimo Lord. Laoy mahimo kung wala ikaw Lord sa imong pulong karon kaghapunon Lord. Ang kanang Ginoo pinapasalamatan niya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ang atong topic igsoon, let's talk about don't stop growing igsoon. Hallelujah. About sa disipulo igsoon, kani mga disipulo kahibalo kita nga kani sila sa unang panahon nagawali si ang Ginoo Hesus-Kristo sa kung asa sila tuwapod ang Ginoo, pero nakaingon ang Ginoo dinhi ang walay mga pagtuon unsa ba kataas ang panahon nga gikinahanglan sa akong pagpakikuban kaninyo. Makaingon ko igsuon nga ang kanibang mga tinunan sa unang panahon bisan og personal nga nakit-an na nila si Jesus nga nakikuban sila pero kulang gihapon sila sa pagtuo or makaingon ba nga wala gihapon sila wala ba gihapon nitubo ang ilang nag-grow ang ilang mga pagtuo sa unang panahon nga bisan kakuyog na nila si Jesus sa unang panahon igsuon, no? Ug sama sa atong kinabuhi karon igsuon sa mga tao sa pagpamalagad nga wala pa nagatubo sa espirituhan tungod kay ang atong ating makaroon stop growing is igsuon. Hallelujah. Sama sa bata igsuon, no? Pagkatao sa bata mag-expect jud ta mamutubo na siya nga ating manato ang tugnamutubo. Pag ang bata igsuon nga di ba na yung mga tao nga kanang bata gihapon nagpasabot igsuon nga naagid na siya diferensya nga no wala gid na siya nitubo o wala gid nag-mature, no? So naadjud na siya diferensya igsuon, no? So kaning mga disipulo sa unang panahon dapat confident jud sila igsuon, no, nga na sila kanang power ba na sila gahom sa pag ingon man gud na siya dinhi ang katong tao nga nagpakinuoy sa Ginoo nga ayaw na iyang anak nga patulon. Niingon siya nga ug gidala ko siya sa imong mga tinunan apan wala sila makaayo kanila. Ug sa ato pa mga igsuon sa atong mga pagkinabuhi sa ato ang mga nagalagat
nangalagad sa atong buhay nga Dios. Hinumdumi igsuon nga doon na kay power, no? Naanatay ka ng kahong, ingon bitaw pa sa Juan 1:12 na sa tanang mituo, sa tanang milawat kaniya siya naghatag og kakahong sa pagkahimong anak sa Dios. Apan igsuon ang kaning mga disipulo naadjud po dahil sila yung mga attitude nga ingon ana nga wala sila dyan nakatuman o wala dyan sila isang pagkuyog-kuyog nila ang Ginoo sa unang panahon, pero ano na para sa ato ni Pedro nga kulang gihapon sila sa pagtubo diha sa pagsunod-sunod sa atong buhay nga Dios. But remember, so on, maturity is the way to eternity, so on. Hallelujah. Pero sa atong sitwasyon karon mga igsoon nga giunsa sa tao sa pagtubo sa iyang karon nga panahon sa pagtubo sa ilang pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Ingon pa bitaw sa kanang spiritual maturity ko, ingon siya, spiritual maturity is measured in terms of persevering faith, no? Not perfect behavior. No, makaingon ta ng kanus ka nangalagad sa Dios. Niadto bang inborn pa ka o hangtod karon sa imong paglahutay, gisukat nimo kung unsa kataas, gisukat sa tao kung unsa kataas ang iyang pagpangalagad kay makaingon siya nga mitubo na siya sa pagpangalagad sa atong buhay nga Dios. But niingon, no, not perfect in behavior, so on mga kinaiya, no, nga dili perfect sa pagdeal nila sa ilang mga kinaiya, so on. No, kay ingon siya din nga gi-measure lang kung measured in terms of persevering kung ano sa siyempre makaingon ta nga dugay naman na siya sa pagpangalagad, dugay naman po sa pagpangalagad, confident na kaayo ta mahangkod karon nakapangalagad ko sa Ginoo and more pa magkuan na no nga pagpangalagad. So, but the measure, ingon siya, the measure of maturity is how spiritual you become during the midst of your frustration and so on. Muna, binasukod ang atong pagka-matured sa atong pagkahamtong, no? Binasukod ang atong pagkahamtong sa pagpangalagad. Ano yung mga frustration and so on. Anong mga napakyasan nato, mga usahay, makain na ta, napakyas dyan ko na gusto mo nimo ko pero napakyas ka dito na ginasulayan na ang imong mga pagtuo muabot na ang mga pagkabigo ba kanang mga trials so on sa kinabuhi diha ginasulay ang pagka-matured nimo kung yung sa nimo pagdil nga muabot ang panahon nga ingon ana kunya ginapatulan nimo ang mga pagsulay. No, ingon ana kung makaingon ta ingon ana nga ginapatulan nato ang mga pagsulay so mo pasabot na wala tan grow sa atong pagpangalagad diha sa atong buhay nga Dios tungod kay kani mga circumstances nato and so on mga kapakyasan nato. Remember so on nga kana bitawong tanong, no, ang tanong and so on kung puros lang ulan mamatay pud na siya, kung puros init namo may mga tanong igsuon nga kanang kuan ulan ug init mo na yung gikinahanglan apan mo na ang sign igsuon nga kanang ulan ug ang init pasalamati na igsuon kay tungod mao na ang nakapabarog sa imong pagtubo mga pagsulay mao man ang mga pagsulay, no, pagsulay mga kanang ibubo sa imong para motubo ka mo man na siya mga frustration, mga ala mga kapakyasan, mga trial. Nagpagita gyud kini og James 1:2. Ato basahon ang James 1:2. Niingon siya So, 1:2 niyo siya. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot ka ninyo. Ingon ana igsuon, ang matang sa pagsulay nga moabot
kaninyo sa tres na ingon kay nasayon kamo nga ang inyong pagtuo isulayan lamang aron kamo mahimo kalamutayaw sa inyong pagpangalagan igsoon. Hallelujah, makita gyud ang tinuod nga maturity sa tao panahon igsuon sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Dili panahon nga maayo kamukot sa mga kuan, dili panahon nga maayo ka mo expound mo mukod sa scriptures igsuon kay mulutaw jud ang tinuod nga espiritu jud sa tao sa kinaiya. Ato akong giingon ganina nga kung moabot man ang ingon ana pero mulutaw jud kung ang tao mulutaw jud ang kinaiya sa tao, no? Kung moabot ang mga ingon ana nga mga pagsulay kay tayo ugon jud siya o masakitan na. So, yun ana nga. Matod babitaw nga, kung ang Diyos, ingon ana ka sa mga disipulo sa una, payong-puyong na magaling. Kung ingon ana, kahit ilang gihapon o kasing-kasing nga, pag-grow sa pangalagad sa atong buhay ng Diyos, bisan pa man o muanhi sa yuta, ang Diyos na muwali, no? Muwali sa tao pag ang kasing-kasing gahi igsoon wala gihapon ug mo muwali, no? Ay dili mo tuo sa mga instruction sa mga leaders, mga magwawali kung unsay ginalabay sa imuha sa tao nga mga disiplina or mga kuan diri sa church sa mga gatherings igsoon o dili gihapon gahi gihapon igsoon bisan pag maingon nga panaugon ang Ginoo nga moay muwali sa ilaha dili gihapon na igsoon kay naa jud na sila mga kinaiya nga dili maayo mulutaw jud ang tinuod nga espiritu sa tao, no? Ang tinuod nga kinaiyahan, no? Ug kay ugon na siya. Hallelujah. Ingon pa bitaw nga kung walay pagsulay, walay pagtubo, no? Kung wala po'y pagtubo, wala po'y panalangin, igsoon. Hallelujah. Ato nang nasinati igsoon na di ba, pag daghan mo kaayo ang mga madunggan nato dili nga mga testimony nga kung ingon ana mo daghan kay mga pagsulay nga kung dili nato nabuhaton sa atong buhay nga Dios, no? Walay panalangin, di ba? Dili ka kasinati og milagro. Mo na gingon dili ka kasinati sa mga milagro kung walay peligro ang imong kinabuhi. So agi sa kay peligro na ka mamilagrohan sama sa atong kanta ganina nga ang milagro gyud, no? Dili mo makita iyang provision kung wala kay kawalan-on igsoon. Hallelujah. Sa mga testimony dinhi para sa kanina o ba si Tardata wala siya kapalit kuan. So kung wala toy di ba wala provision kung wala siya kawalan-on atong tumura, di ba? So kinabuhi sa tao kaning mga nagatubong na, no? Nag-grow na siya sa pagpangalagan sa atong buhi nga Dios. Daghan kaayo ang kaning ang mga provision jud moabot kay ingon ana lagi kung walay milagro, kung walay peligro imong kinabuhi igsoon, walay milagro nga pagbuhaton sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ang 2 Peter 3:18 ingon siya, but grow in the grace of knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. So, si Apostol Pedro nag-encourage sa mga believers igsoon na kini nga verse igsoon na naga-idea that involves the pinning ones nagpalawang ba sa pagsabot sa grasya o sa pagdibilog how to closer relationship sa atong buhi nga Dios, relationship with Jesus Christ igsoon. Hallelujah. That is part of kanakitang pag-grow nato sa atong buhi nga Dios. Kanunay naman nato ni manunggan ni pag kanang nagtungod na, nagpa-mature na sa pagpangalagan. Pero as a reminders lang igsuon mga karong mga panahon na nga usahay paundayon na nato ang atong mga attitude, mga kaning mga kuan nato ba, mga sitwasyon nato, mga paundayon na lang nato.
Kanya giunsa pag-deal sa tao ang imong pagtubo diha sa atong buhi nga Dios. Asa man ang knowledge ingon siya dito. But grow in the grace of knowledge of our Savior. Di ba? Gitagaan kag knowledge sa Dios para mamuni-muni nato, maisip-isip nato, makani mga pagsulay ni dili ni dapat nimo patulan. Ang Hebrews 6:1 so ingon siya sa NIV. Therefore, let us leave the elementary doctrine of Christ and go on to maturity, not laying again foundation of repentance from deep works and of faith toward God. So niingon siya dito, managuswag kita, ingon siya, go on to maturity. Managuswag kita ngadto sa pagkahamtong igsoon sa atong pagpangalagan. Igsoon, hallelujah. So tungod kay mupo naman nga kuan nga ako mensahe karong kahaponon, no, kay matod pa bitaw pagtaason nimo ang taas na kaayo ang imong mensahe, nagpasabot ka na nga hamtong na ka tingali makatulog ang maminaw igsoon, hallelujah. O ingon ani nga niingon there are four stages to spiritual growth, mga kuan lang ni igsoon na upat na lang akong gikuha, no, nga unang-una ang step to spiritual growth mao ang read your Bible daily igsoon. Ngano man Joshua 1:8, no, the most important in the Christian life is spending time reading the Bible. Kuya igsoon kung sa imong kaugalingon wala na kay basa sa Bible, no, pasabot na igsoon nga wala gyud ka nitubo sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Basa-basa jud ta igsoon, no, amen ba igsoon, hallelujah. Kung basa tag Bible kay kanang murag naa tay simptoma ana sa pagka walay pagtubo sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Number 2, meet together with other believers regularly. Atong sama sa bali ni Brad Ivan atong Huwebes kung naka-remember mo, gather believers regularly, Hebrews 10:25 and so on, no, pinaka-importante na part of the spiritual growth sa atong pagkinabuhi, no. O number 3, get involved in a ministry group, no. Unsa man ang mga ministry para sa mga class na mga small group ba, small group meetings para sa mga karon gamay-gamay na lang ang kanang mag-fasting, gamay na lang ang unsa man nga mga kuan, mga meetings sa mga kaning small group meetings, mga para sa maglimpyo meetings man gihapon na, no, mga activity para sa atong buhi nga Dios, no. Kuan kanang and various ministry kana bang nagkadaiya nga mga ministry para sa Ginoo, kailangan kita ana mo involved pud ta ana igsoon. Og number 4, mao yang katapusan igsoon nga pray daily igsoon kanang kada adlaw jud nga pag-ampo nimo pinaka-importante sa atong kinabuhi nga sa atong pagtubo tungod kay atong ingon pa ni Pastora ganina sa 1 John 5:14, no, nga ang mga pag-ampo, no, madungog yun na sa atong buhay nga Diyos. Prayer is simply talking to God igsoon. Simple lang kaayo pero dako kaayo na o kanang impact sa atong kinabuhi nga kanang madunggan din na sa atong buhay nga Diyos. Kung ikaw mainampuon, magpasalamat ka, give thanks to the Lord sa kada adlaw, sa kada lihok nimo, sa imong kaluwasan. Pasalamatan jud ay kanunay nato ang atong kaluwasan igsuon tungod kay ang Dios ra ang makahimo ni ana. Kunya moampo ko ta sa atong isig kaingon para sa anang ginabuhat sa warrior igsuon sa tinuod lang, no, ngano man nga ikaw dasig karon, nganong ikaw karon aduna sa maayong panglawas, ikaw karon nganong dasig ka sa mga espirituhanon, bisan mo dili ka warrior tungod kay ang mga warrior